Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang chairperson sa Davao City Cacao Industry Development Council ug mausay anaa sa likod sa internationally recognized cacao chocolate, si Charita Puentespina. Ma'am Charita, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Oy, maayong buntag, Argil. Maayong buntag sa tanan. Ma'am, gikan si mong hobby sa pag-grow og orchids kaniadto. Can you share to us paunsa sab nagsugod ang pag-venture sa pagpananom og cacao sa inyong pamilya? Ang cacao kay kinahanglan mangyud nga atensyonan, so maupod na ang akong gihimo nga gikan sa pag-alaman sa mga orchids, nagkambyo ko sa pag-atiman sa mga cacao. Kay naamay namong na acquire na lease nga luna nga dako-dako, daghag kaayog cacao, kinahanglan asikasuhon. Niadto pa ning 2003. Ma'am, usa sa imong nahimong advocacy was to revive the cacao sector. Unsa ba, ma'am, ang imong nakita nga opportunities sa cacao industry dinhi sa Davao City? Oh, dako may kaayo ang opportunity nga kining industry nga nimo lambo gayod. Og ang Mindanao or even the whole of the Philippines mahimong export producing country, fine flavored ang atong mga tsokolate, kay ang atong mga similya na nagikan pa sang una dugay na, no? Maayo gyud siya nga klase ang na-introduce diri. So naagyud tay dako nga puruhan na kung ang atong mga farmers at timanon nila ang ilang mga luna, mahimo gayud nga dakong income producing para sa atong mga farmers diri sa Davao. Labi na gyud diri sa Davao. Ma'am, paunsa po nagsugod ang pag-produce ninyo og premium Philippine-made chocolates nga gikan gayod sa cacao? As early as 2012, naami opportunity to join international trade fairs. Dito nagkita-kita mi sa mga hawod na gyud kaayo nga international nang himo og tsokolate. So sa paminaw sa ilaha, sa pagtan-aw sa ilaha, sa ilang mga ginahimo dito sa trade fair. So, dito may nakatuon kung unsaon di ay ang atong mahimo na maghimo og tsokolate. Paunsa ba, ma'am, ang proseso ni ining tree to bar concept sa inyong mga tsokolate? Ang gitawag nga tree to bar is when you process ang bunga sa cacao nga gikan gyud sa punuan hantod sa manufacturing process. So gikan sa atong punuan, dali ra kaayo. Mga 7 days or 2 weeks butang nato gikan sa pag-harvest, pwede na himuon dayon nga tsokolate. Og kanang gitawag nga na-identify gyud nimo nga ang imong beans nga gigamit gikan didto sa imong punuan, na kaning mga punuan nga ni identified pud ni sila true to type sa mga ginatawag nga mga trinitaryo hybrids o kanang mga na-introduce o na-trial na nga maayo kaayo ang ilang nga flavor nga gitawag. Okay, so mao na siya ang tree to bar. Ma'am, unsa imong gina-envision para sa cacao farmers ug sa cacao industry dinhi sa siyudad sa Davao? O akong dako kaayong damgo na ang atong mga farmers ma-improve yun nila ang ilang mga farms. Ang quality sa ilang mga dry beans, properly fermented, properly dried, na ay quality. Kana bang dili lang nila ibulad sa daplin sa karsada? Kana bang atimanon yun nila nga maayo ang pagka-dry para nga mailhan yun ta ang quality nato ato yun na siyang ampingan. Kung ang atong mga farmers mopadayon o pag-atiman nga ang ilang mga punuan, ilang giayo og atiman mo hatag yun nagdaghan kaayo nga bunga. O kung properly harvested na sila, fermented, mahimo na silang maayo gyud kaayo nga tsokolate. Ma'am, paunsa makatabang ang pag-ila sa Department of Agriculture sa Davao City isip Cacao Capital of the Philippines sa mga local cacao farmers? O dako kaayo nga bagay to nga gi-recognize ka nga diri sa Davao na ay gwapo nga mga planting materials. O ang planting materials nga maayo
ug ang farmers nga nag-agtiman maayo naagyud og kanang atensyon nga diri sa atoa ang naa nga maayo. Marketing tool kay gi-recognize man ta, buti pasabot ang ubang mga farmers sa lain nga mga provinces diri sa Pilipinas, diri gyud sila mangita og mga planting materials. Dako kaayo ni siya nga plus factor gyud sa Davao City nga kita nahimo og tinuod gyud nga kita mangyud kay kita may pinakadaghan nga production sa cacao. So kung naay farmers naa siya'y bunga, dali niya mabaligya kung maayo ang iyang quality. So di ba kung pwede mabaligya, di na gyud na negosyo. Importante man ang negosyo diha. Alright, daghan kay salamat Ma'am Charita sa imong oras ug higayon nga ma-share sa atong mga kapusong Mindanawan ang pagpalambo sa cacao industry dinhi sa Davao. Okay, Argel. Thank you very much for GMA ha. Kay kinahanglan mangyud mailhan gyud ang Davao City, cacao capital o kanang naang atong bilang Davaoenyo ato gitagaan ta og maayo nga luna, maayo nga lugar o congratulations po sa atong local government unit, sa atong mayor nga nagsuporta sa cacao industry. Chillax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.